So what's up guys, so pagluto, so dapat kung magluto ka guys, so dapat limpyo ang imong gilutuan. Na, limpyo na. So nanay kayo daan. So nanay kayo. So atong ibutang ang kaha. So nabutang na ang kaha. So refresh. So edible ni guys din nito, din spring water. Edible ni. So dira ato na bilihan, ibutang na ang mantika. So imo yung paabuton guys nga mubukal ang mantika. Kay init. So nibukal na. So ang atong buhaton, so Lucky 7 Carne Norte ang atong lutoon guys. So nabli na guys. So ato na ning iibo. So natilok na. So muna ni guys muna ni. So kuha na, mura na siya ni hulma. So ato nang halo-haloon. Ayan. Kaya na tayo bisita guys. Ato yung dapat special yun atong ihanda. So ikaw man, so na tayo special hagunoy nga mo ni pang pa-flavor. Humot kini si guys. So ato nang i-mix. Na mix. Haluin. So yun ikaw man, so natay sauce guys, sauce. So yan, konti lang guys. Yan. Okay na yan. So parang masarap na mga guys, so maamoy na yung special agonay guys. Mabango na siya guys. Pero mas mulami pagid siya guys. So daw sugulan na to og duha ka dahon sa kalbasa. So halo. Susunod guys. So ang tubig sa lubi guys. Sarong mas tamis kung na sabaw. Na. Mo ni kinabuhi sa bukid guys. Mo ni atong permentikanon. Ang lig-on atong bato. So wait tayo until 5 minutes guys para maluto na gini atong murag baboy nga with stone guys. Mo ni guys. Mo bago na special sa bukid guys. So lami na kasi tan-awon guys. So dapat na gini asin o bitsin. Na. Tak mo. Na. So wala na. Ayabo nang asin og bitsin. So i-mix. Mura na siya, unsay tawag ni bulalaw. Bulalaw in English guys, mga guys. So lamay na siya tan-awon. So maura to guys ang akong ka-tips. So guys, so sa wala pa mo kasuwayan ni guys, suwayan na ninyo guys. Lami gyud. So ato nang tilawan. So lami guys, lami kay guys. Ang mga pakasiway maglaway. So mo na to guys. Salamat guys. So dapat namoy so nagi mo nakatunan guys sa akong instruction. So mao lang to guys. So, salamat guys. Bye bye.